Buntag. Masira. Wala ka na-clip tanday? Ay, ko. Adi ay. Ikaw rin sila, hanap ba ng gilakdaan? O to Miss Health Center kay palansang mister. Ato Miss Health Center, ang linlin. Si Undoy rin nagbantay ni Dalton. Lain hang tingog, diin ta ako mag-vlog, lain naghang tingog. Pero mag-vlog lang, magyapon ta, karo magkita ta. Kawan na Rosali na, driver na. Hindi ko hano. Artistahin na. Ay, bags na labi. Agtuog ka ingong mag-hike na. Hike mas banig. Ako ko na po, hike ko na po. Undoy, alas 4. Namata ko, si Dalton, kay namata man po, dasang kipatog balik, nakatog, pukog apil. Alas 5 media na nakabakod. Lamdag na, init na, wala naman. Next time na lang, ha? Palansang stuk. Grabe, linlin, oh. Murag din lansangan? Diyan, siksiha ka, jo. Sakay na. Ang dapod, magpag-utang sakay. Gahi. Kini mo sakay. Lagi smagol, oh. Magi mong smagol yung ari, gang. Sa asarol ang tiil. Hag smagol yung mga ari. Wala, gisuot kaya. Magkurok-kurok ko kayo. Kailan ako hapon ba? Baka na. Yan na, may center, guys. Madyo lang nanagkuan. Maduay. Ano kulba diha? Ah, kani, pamay planning room. Sa suito, malagi ka. Kato lagi, pwede naman siguro to. Ada? Adi, dahil na mo, sa kag-CR na ni. Pangihidaan, jagi mong bisong, buka-ikia, hinuwag maadyo. Pangihidaan, kaya baka ihikan dyan ni kulitog. Ha? Ayan na. Kuan guys ba, hananay, hindi mo dapat maawaw og ari sa injuhang mga RHU, mga health unit nito dahil sa injuhang kuan ba, lugar kay hindi mo gustong sige kaburos, pwede mo doon sa, ayan na, family planning, ari sa injuhang mga center, kari din sa Alicia, ag-schedule na every Wednesday kung sa IUD. Ja, pwede rin magpa-advise man doon sa ikuan sa injuha, sa fit sa injuha. Kay arong di busig panganak kay arong lisura ba ya? Hi, Day! May ilalin din. Dito may ilalin. Basig na pa'y matilok sa ilang mangga. Ngadyo mi ba? Hindi akong tubig kay grabe yung hawa. Madyo naman na ihumid-humid sa tilaok ba? Nagbaklay may gamang driver. Gamay, ito kami dagot eh. Ito ang mga kabilatan din eh. Dadadang, dito dang. Subajar ng daan. Lajo ko din ming bilaklay dan eh. Tadang, banat tadang kay bahalag. Kari ka hinog. Akinon ha, El. Akinon ang hinog. Wa igsa dito ti. Uy, ginuko. Grabe ko ani. Iya, hinog. Mo nagdapit to jong bael. Katong makabot. Dili ko mo adto sakit digito sa lulahiling tilok. Makakatag tilaok tong duga. Ilad ba na sila. Magitilaan. Ma'am, ato ra tas mabi. Akan tong ilaha tubod jud. Bahala mo diya, basag ako magkaan kong mangga. Mangga. Oh guys, gisakan pa dyan min Junjun. Alamiya, oy. Kariah ka dako. Hinog-hinog na dyan, oh. Alamiya, oy. On, kada na mga... Like bread. Nadaghan na, ay. Sinta mo ka, isang manok na nanate. Nakaiwa naman, gihurot na magpangihaw. Ha, may lain na nagnaw. Lain-lain kung nung breed, pero maura mang pananaw na ho, maura mang purmaha. Kini samok na karaan. LL ati badi sa ako nung papasta. Hoy! Buhay na! Hoy! May bita. Nakadanag manok. Grabe dyan ka. Kiat? Agi? Pelos kuya. Kuya, dyan ko padadag manok mo sa kaig mo turo sali. Pahala ka. So tabi kay impas sa ni. Ay tabi. Sa sinita ka manok, dapil na nabili sa manok 5. 5 na laman. Alitan makanan ni mo. Belo ana na ya. Pero ug na makay mo. Tarikuan na. Makay kuan. Dai kinang hospital pa. Baliwatan ba? Naka na sama kang balik ka sali. Lamintan na sa. Ug ma. Dali ra na. Ikaw kunoy paradaon manok. Unsa kay nagsakay man ka di mo kumuhawid na mahadlok man ko di mo kumuhawid og
Mga unsa kay mahaglo ko. Balik ang ato pa ko puti ma'am. Sa lagi kusintas ni Zagmanok. Silingan ni Irsali. Kusintas ni Zagmanok katuod na namo anhi mo. Tutuod na lagi na gani lagi maminja lagi ng junjun. Kasi kag anhi. Na kalimot mo nga ni gasa ni. Hala. Oh, sarap dito. Di na madado Cebu. Mindanao na dai po. Grabe ni junjun daghang destinasyon. Hali man na El. Bugas. Di reject tuk. Oh, mo reject talay, murag na manok. Pa, asa ra man kuan? Nang nay taksanan ni ba? Og laki pagkurukuti Dako alagi uno murag has. Murag mutoy hakaw ba? Mo ni siya mo. Mo ni na upak man injo nang gikuwag balibo. awat gamay pa sa pero nakaanak o Ko alagi anak ra ba Anay na ni mga baktin. Grabe ni Rosalie. Ano matukubuangan ti? Muang mo. Kau pamuang mo kau. magamal na mis il kami di makahurot sa manok silang papa Lakaw na mo kau. Pamuang na mo asa mo ka pamuang. ansa kay tambaw dani Yaman. Gatong painom ng daan. Unsa man na pagpainom? Kana mo ni jan tabo? Ingit ra man. Damo nga nga pud na. Para man dako ka tuon na. Ingit ra man. Mura ra pud na jag kanang kuan, Vitas man. pagkaon. Dako aga may ramde ay. Mura ra pud kanang tuwa nila. piso para Ay mura bag bato. Mura bato. okay Ha. piso pan Isu pa na mo dako pa dai jud nig taman. Manudok sila. Dahali may injo kontrata na ni. Natiman pa na. Kuya ni injo kontrata diha. Natiman pa ni gatong sulod. May isulod lagi. O isulod sa baba. Kaya makasundog lang tayo sinultihan daning taga Mindanao. Agkuan. Na to na kihutan daw. Resyo ra ikaw manok. Taon na to. wa pa Grabe. Paslak raman eh. Dene ang pasadag bahog. Ay so. Dako jud ka ajo. Oh, nya. Bargahon ni mo ni palitan ni mo ni og tulong mo na lang kundili. Palitig pa iterior, di tanduway baron. Kundili ur mal ko katong hamir. ang kulong mo na palitay ko Padaghana ba? Laki to baji. laki Diya sa mo to pagpadaghan. Makay baji. muliwat ra man tong kuan Nakay Bisaya okay ra to. muliwat ra kira dere ra ko no Laki na Mo gusto yun ba di ay. Una may mga baji. de lamig laki Kanina mo nino. Mura jud has. Aram na mi ara ba nang itlog. de lahi og magpaliwat ka laki ayo ra baji Ano man? lahi ra Ug laki mo imo. ag baji di og baji Dapat na kay baji ta pod. Baji kuandra. gamay ra ang person sa kuan sa liwat sa baji sa laki jud Ug laki may kuan atus laki mo liwat. Laki ka bisag Bisag kin sa raypang kuanan mga baji sigas baji nga muduol. makuanan jud, mapiskan sa lahi. malikuan jud sa laki Mo din at Lin, mo din atong anak Lin, liwat sa atong bana. Nga na day na percentage na Lin, liliwat siyang papa. lahi ra sa baji Ana din na. Hindi ko alam ha, ngayon ko lang nalaman, ganun pala ang istorya ng ano, laki mga breed sa mga manok. Wala na gud mo ka og mangga, bis mangga. Sige magtutok sa manok. Paano ka mangga de? Ingan na gud sa te. Dadon ra dagang bahin. Ingan na gud sa mangga. Kay og manok na may giuna. Ajo ka ajo. Maajo. Dang ug mo piso ka dang kuan po ko hadang kay maghimok ang manukan dito sa bay. Itlog yor kay ano. Dagka. Sa isa ka pugak duha yellow. Tiaw. Sa isa ka Biyaw itlog di ay Mga, yellow. mga kaluha di ito. Ang dagko lagi itlog. Daghag bridge kuya di ra isa, di ra samo. Ay siya no. Imo man ang masamong. Ay kilso. Ang sagan? Sinso? Kilso na soiter limon. Rimon, Dagana. iswaitin. Isa to? Ako ka. Imuwang biya ko pero lahi lang sa kog mamuwang kadi ko pare sa uban nga bisag basta kay nay kwarta. Di ko na ko Buwang ano na lang. Oh, Ligaw-ligaw. Daghana jud bitog manok ni Ja. Uy, makalino. Daghana pa jud tanom mo na mga okra. Klase. way apike. Di dako pwede magtinapara ta. Di dako pa. Tinapara lagi ka pa jas. Gidakpan man nun mig manok. Ihawan man mig manok. Grabe. Ano niya? Agihaw na to. Sayang imong manok. Di agihaw na to sa birthday. Wala mo nag-birthday. Na kay
Iyaw naman po, ito ihawan ng isa. Nalahos na hinoon ron. Dili kayo ninyo Hawan manok. maglitsonon pa man, ikaw. Maho na maglitson. Kay litson man di ay. Dugay. Iin ang manok pagpalit ito litson sa. Kapoy pa manog maglulitson pa ka. Magtujak-tujak pa buwan sa init. Magyapon, litsonon man na ina ninyo. Ba't may litson na lang itong paliton? Malawa nalaman mo. Sakto dis kuya. Ag nakalami magudani gad ka nang mag-ihaw kanang sugba-sugbara. Oh, Sugba or kanang hinalang. pwede mo ito Maglitsonon ra ganing kapuya magud maglitsonlin. Liwat ta jud lin jang papa uy. Ani din eh. Ayaw. Sa imong tanan. Uy, Sirok kape. Laki man. Mo liwat nini imong anak. Imong naong. Bitang mo ba? Ah, Laki. di man ka bubo sakto ra man. sila piliwat sa ko. Arang liwat ta jud naong murag Yan, mapaha kag asawa ya. Kupahan mo asawa gyud sa to nimo gilumay nimo. Imo asawa ara man ko pa. Oo, ba ito? Mas guwapa pang una na kong asawa, dana. Ah, mo ba? Grabe na di artistahin na dayjud to. Ay, katulong naman na. Asan sana all. Di dani basta-basta dayjud. Unsa may strategy na why lumay sagol? Wala. Kuan ra kid Yan sa naman ka. kuya. Istorya ro. Binutbot. Salog Turo kita guys binutbot. ipon. Oh, batasan. Ya, gihawan mig manok oh. Gilapo nag manok, alami ay. Awan ni guys, manok guys, arang kaluoy. Ah. Pero wa ni nilapot diha, mao jud ni idaha nga. Boha gid ang kunot ni dis ani nanguwag. Bilin mag idang kunot. May kunot. Arang ka cute na. So man kay di ko kabuhian no. Siksiyang ni na yo. Ja, ra. Liwatas jang papagnaong no. Mura manig pinagbiyak na kuan. Imo jud ng anak. Aliwata jud na. Maji kinaliwatan sa tanan nimong anak. Si Rox jud. Madeng. Mare pinangga kay liwat man. Ba naman niya kung ilong. Ah, okay ra na. Okay, sa magaginawa nga naman. Bunawan ka? Kwentro. Ah, encuentro. Pulpog ako. Majug. Tunggi. Kuanan ako glansang daw ako di. Di pabalik ba? Hello, dagi pang kapoy. Nasa sali ka tugon na. Manguha pa ka mig mangga. Manakaw pa mig manok kaway ikog. Pero katugon na ah. Dagi pang kapoy oh. Katawag pa sa ate. Ikapoy lagi hike. Labaw pa dyan yung pasingat kay. Happy lang hunang-hunang. Masingko man. Ah, grabe palibot ka. Green tanan. Lagi na yung mais yung anak. Talibok nga na. Kinji boy. Muna may aron. Ah? Mamala pani. Grabe ka okrahang papagka. Ang daghan na. Uy. Okra na tanan. Nangadaot naman dyan siya mga dahon. Sus, ginauokrahan pa pa oh. Maisan. Kamaisan. Papa, di na ni kaadyo managko imong sibuyas kay imong hamang gikuan. Butangan ni magtaong. Gingi pang waning okra kay murag. Sayang ko daghan naman ko kay okra. Parang daghan na bitaw. Ang tambol ka ra ba? Mo gi kadautan ako na. Nga na. Sakit ko pag purning na ko dani. Di man mo buwak. Magningan pa na ako ah. Parang tambol ka ra. Sobra ka siguro katambok. Grabe manok na dagandagan pag ito ganyan na di anakin ni mo ay. Kuya! Napadji panagat ang humuta. Uy, kasi nagluto. Ilma ni mo. Ako. Ikaw! Di ako nagluto. Di ko pa dahil nga murag dari naman ka na. Ito, nagad ko gamay. Naog ka. Kadlawon ko na mata. Uy, patro kasi dahil to namukog sa Juma. Nakatukos lingkuranan. Humuta, uy. Grabe platong blendin ka. Arda ko. Ya, 24 ron eh. Managluoy magplato kuya magplato. Maumaon. Huwag di mo manampong. Bahala mo. Banat namin. Ampun sa dala. Parang. Kaya namin pas na kalauna na. Imong kutsara pa. Johan. Ay, dali na. Sabay na to dali. Di ay saunit eh. Dali na, il. Ano daw? Si imong mama ba? Ikaw pa? Iyon na ako. Si Auntie Lels ba? Hindi na ko na siya. Papa, di na ito mukha sa ati ali og kuan? Tawag manok. Di mo kag chicken? Bisir. Kimo na mo tawag siya. Ah, di mukha si atig manok kay si Ikel na ay kuan. Nay ka ng kataw. Kami suka ni mo lino. Ano suka lagi?
Nakaganang dako. Butang mo nga ni. Ah, sige. Mo man purpose ni ha. Mo din ni purpose ni sabi wa tay inganis bukid. Pero kay mapato niya. Kana so kana ris. Salamat day, gwapa jud ka day. Dagit. Pag gali po to ado ha. Guys, so nagkuha na sila diri. Imo haning trabaho? Ah. Tay mangga og gilabay ra. Tangag, ha kabug. Dako am kag taguran. Dako daghan di kag trabaho. Kani imo ni. Daghan na jara nagana di kag trabaho. Unsa man ni para asa ni? Tuba ingana. Ah. Sa man irrigation na may tubig. May tuba do mahinang ta. Na. Nay dengan mangga guys. Ikaw ko ano dahon. Di man makitaan. Nga na aday bunga, mura mapupareharag bunga dahon. Punit ka namuwa ka? Ay, mao ni ka to nagbitbit ilbin. Gihatag ni danahe ang tamisa. Wala napasok ka? Di, lain pero kitagaan kong ilbin na ni sa kabuk gikan sa naglugway. Dole nagtabanog ka kuno dala sa. Ni ah, Hinog di. hinog. Isa man. Isa. Nga lagi makapasok. Ano nagyapon mi jara April pa man ko kinaag mangga dan sa naron August na. Ubus na. Pero wa As tigtulin. taasa. Grabe. April sugod tubigon. Mangga na. Anda ko pa kung sa nga wa ko guys pick mo ba. Tamisa jud Aileen. Alam mi, guys, ar tamisa. Lusalay sa wasa bay. Palihog sa ko sa ano ba urag wa sa dana. Pagani? Nang kuya ba? Hinganahan huwag ko pang dughit kay. Mura na dyan. Dun ha kay mong laguto din mo. Hala, sayang nga pa, naslaman ko. Jay lang kitkit. Sa grabadalton mo kag manggang hinog. Nasamtos ninin nga sige magsuwagit. Uy! Nabuka na ninin. Uy, ano ka, uy! Sige magsuwagit-suwagit! Buang ka ba niya? Nagis ko na tagat. Wow. Murag di na ni masigo sa tong sudlanan. Wa na len. Awas na len. Grabe na mangga. Mangga kasi duha pero Daga na len, daga na. Break ba? Bahalag mo kinansa. Sige, hinahinay ra. Sige. Trauma maning isang bakilid. Natrumag bakilid. Ato pala biig break. Paano to ira? Mo lagi na, mag-practice karo mo wag haglok. di og napungat pa kinuha na namin. Hay napungat ato sang papangtanlin. Wala sa akin. Wala tayo. Ka, paano? Ipanong ka na ako na. Maingat ko tayo. Tawanan. Katawa sa. Sa tibo at muna Kumana sana imong katawa. Sakit tarabagang puson. ano nga tayo. Dugo na ni. Ginoo ko lagi arag dyan hagil ka dyan ito bang Sa kilid. Darakos bye guys. Alas 4 na naabot. Dalton. Tanaog na ni Johnny Yes Papa. Doon din nagluto. Susadaw pa. Nagtala. So, umara to itong vlog to guys. Magkita rata ugma. Don't forget to subscribe. Uwa pa ka-subscribe para magkita-kita ta pirmi sa ito ang daily life vlog. Garis Bohol. Bye!